Kurinti din pa, oy. Sulan man ni among gigamit gani og battery. Step. Yang sama mana sir? Din sa sir. Ay mga kanong among iprank si Lola ug Lolo ron naa sa balay nila. Magpa kunwari si Makmak og manukutay kurinti. Pero amo rang bisitahon sila Lola ug Lolo nung diriya. Kay maglabay-labay raman mi diriya. Makmak ni nung jo. Ay, aman tong bill ni mo mak. Diri. Nagdala og bill dong. Yung mga kanong Marga. Mangukutay, kuhan la. Kurinti lang ba? Mangukutay kurinti. Yung ano yung bakwan? Bayad sa kurinti. Biling. Jadi dos kuhan, siguro na. Sa Dudaan. Na masarami dito. Ano ko? Dito na dapat dong. Dire, ma'am. Ha? Dire. Pa man ni kurinti. Saan na rin dire? Wa man. Ano na? Ay, pulistik ko lagi. Kisa man yan. Simon. Ni kurinti. Bimuangan, oy. Kinsa man din dire? Dire. Sa- Ko. Tubay, naa, pero ito ba ang mga bata sa kami? Sayop guro ni or pero dire man lang sa binuangan. Pila ba yun ang dahil, sir? Tignan din si Binti. May bandit si Binti doon ah. Ni kurinti, oy. Nagpalong pa ganit ni pataon ni kurinti. Basig di na mao dire asin. Di kay dire mag-ingon sa tagabaybay daw. Mamarin kayo nag-wandel daw. Nga. Simon daw, gusti ko. Wala ba sig lahi nga Simon? Sige ka Simon. Okay. Okay man na. Binuangan, Hello? kan Ruel. Kung ni kurinti pa. Kurinti dire tayo, ma'am. Ha? Kung kurinti dire. Waka. Ni kurinti din pa, oy. Sulan man ni among gigamit gani og battery. Step. Din sa Yang sama mana sir? Din sa sir. Ingkod sa. dayon sa dali dong. Dayon tuta. Ito sa daw, sir. Busog pa, nay. Nasa na sir? Magbaran. Layo di ay. Ito sa sir? Apa man ni kurinti? Ay, kurinti di ay. Ano ba itong pangan? Simon Plastico mo daw. Naay kurinti dito. Naay kurinti lang ito. Ang kuman. Buwan. Oy. Prank na. Dito na dito. Ano misukan ko ang basod alam mo yan sa imo. No. Ay, nako na prank. No. Una mo pag ay sus marusek. Pagkapanong. Dahil sudan rin nung so, lami kayo, buwad ug itlog. Na si Lolo nung si Juan, Simon Polistico. Ikaw ang lolo kang Juan, buhol manok. Buhol. Buhol. Kato. Si Lola si Juan sa pagkadapit la. Buhol yapon dai mo? Si Katuna. Sa ha? Si Katuna. Si Katuna, buhol. Si Lolo? Talibon, Bohol. Sila, San Roque, Talibon, Bohol. San Roque, Talibon Bohol niya ikaw. Si Katuna, Talibon, Bohol. Si Katuna, Talibon Bohol. Mga buhol pili ay mga bulanon. Ano wala? Jollibee. Paan ka turno. Paan pa na uko ni mo ako. Dali tinuod la. Dali tinuod. Kain na. Reklamo mata ko kaya na kaya nga no mga dato nga. Kailan? Daghan man Kailan nagkakaw kuwente pa? lagi. Kaya na naman. Lain man. Okay la dai la. Ha? Okay la? Why? Naman. Bilhan ang bilhan. O nakaw pa noon dito ni Kadya naman. Oh. Kisa to. Bel inong gila. Muwa. Ay magitan ato na kay. Ano po dalawa no? Gitan ato na labusan ka na ato pa bel. Dari sila nung Prank si Lola Nongs. Kaya siya tinuod na yun. Lolo nagkaon. Wow.
Bye-bye mga kanongs.